Pangulo sa City of Dalisay Traffic Operations Development Authority mo rekomendar sa konseho nga moduso og ordinansahon nga mag-regulate sa pagtaon sa mga linyas kuryente o sa mga telco sa dakbayan sa Dalisay. Subay kini sa mga aksidenteng nasabod sa nagyungyong nga kable. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Gitugan sa Pangulo sa City Toda, Joy Tumulak, nga sugod sa Enero hangtod karon, moabot na sa uno mang ilang natala sa mga nasabod sa nagyungyong nga mga kable. Usa sa tulo ka dagkong truck nga nasangil sa nagyungyong nga kable nahitabo niadto lang Domingo, dihang misud kini sa Dan Uldog sa Barangay Poblasyon. Tungod sa pagkasabod, nabira ang mga poste nga gibutangan sa linya sa kuryente ug telcos nga misangpot sa pagkatumba niini. Misangpot usab kini sa tibuok adlaw nga pagkapidok sa kuryente sa dapit. Samtang gipost usab sa usa ka 33 anyos nga lalaking delivery courier sa iyang social media account. Nga niadtong Lunes alas 9 sa gabi hapit maabis ang iyang liog dihang nasabod ang iyang liog sa nagyungyong usab nga kable samtang nagmaneho siyang motorsiklo. Miagi siya sa Barangay Biasong gikan sa trabaho padung nauntang mupauli. Mapasalamaton siya nga daling nakahunong og nalikayan nga magrabihan sa insidente ug padayon pang nagpaalim siyang samad. Una, katong nahitabo diha dapit na sa may Lawaan Uno nga nasabod sa wire ang maong nasabod ang wire nitong maong truck kaniagi gani ni resulta pud to og brownout. Doon natay nadawat nga alarma nga usa ka construction worker nga nagsakay og pick up kanaa sa luyo while nagsakay sa luyo nasabod ang iyang liog sa telcos gyapon nga nag-union. Tungod sa mong hitabo, mato di tumulak nga pakigtagbuan niya ang mga representante sa mga electric o telecommunication company aron malikayan nga mahitabo ang susamang aksidente. Doon na plano daan ang syudad nga mo pagawas og usa ka ordinansa nga naglatid og unsay mga bawal tungod ini pinaagi sa pag-regulate sa ilang pagpanaod og mga wires. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.